Murag common man kaayo ning ebanghelyo, dili na lang tingali ko mo humili. Siyaro sa gwa pa mo kabati ani no. Hapit na malamo na nga matay, sige tagbalik-balik ani. Nya common kaayo, dali ra sang sabton kay gi kuan man gi explain magmaayo. Nya kuan jud kayo ba kanang common nga kahimtang, pero nangita lang ko bag-o nga punto. Ang bag-ong punto nga akong nakita dinhi nga kining duha ka managsuon naghulagway ni sa simbahan. Ang simbahan dunay duha ka kaning klase sa mga anak. Ang inhana tong simbahan man. Ang mga anak nga nagpabilin diha sa amahan o ang mga anak nga dili ganahan mupabilin sa amahan. Nya kanang mga nagpabilin sa amahan mao na ang tuas langit o sa purgatorio. Kay kanang purgatorio part man as langit. So ang tuas langit o sa purgatorio maunay mga buutan nga mga anak. Ganahan mo dito? Adi mo ganahan? Ganahan. Kining ni as kalibutan, ang mga anak dinhi nga nawala or mobiya sa amahan, kanang hilig kay kwarta. Kana bang kwarta gid ba? Mao na siya. Bilingi ay mong tupad. Ing na unsa may hilig nimo, langit o kwarta? Sige. Mao na siya. So kana di ay mga anak sa Ginoo, ang tinuod yung anak sa Ginoo, dili na sila maghunahunag kwarta. Ang ila ang presensya sa amahan, ang presensya sa Ginoo. May kwarta man o mauna. Pero dunay panahon nga kining hilig sa presensya sa Ginoo masina o gamay sa mga tao nga hilig og kwarta. Ngano man kay kini manggong atong Ginoo, tungod kay di man siya hilig og kwarta, pero way limit ang iyang bahandi, di sa ni siya mahadlok mo gasto og kwarta. Kani bang Ginoo ba? Purti ning mo gasto og kwarta, way limit. Ngano man kay kani manggong sala, kining pag sigig himulag nato sa amahan, expensive kayo ning sala. Kung gusto natong buntogon ang sala, expensive. Mahal ba? Tanawa lang ng magkaso mo kinihaay aron makuhang hustisya. Ang sama na inikaso, mahal o mahal maproblema gyud ka. Kana sala man na kunuhay pangitaag hustisya. Gasto gyud kayo. Mo na dire sa atong ebanghelyo, ang sinugdanan palandaan katunga dayon sa bahandi sa amahan, gipangayo dayos makasasala, gihatag hatag. Human giwaldas dito, hurot dayon. Amo gid hurot maginang kwarta. Yan niuli. Ang saman gigastuhan gastuhan na saan? Why daghang pangutana, gastuhan dayon. Mahal ra ba kayo? Mo na pagkakita sa katong mga tao nga nagbinuotan kuno na nasina. Grabe naman sad ni. Di ba kabantay mo na ay mga Ginoo, na ay mga tao nga kana bitang buangon kay tanan pero mo asinso og may. Pero kaninong gasigig simba, di galisod og palit og slat. Kana bang gagukod ba gagukod ang kaning kinabuhi ba?
gagukod sa panginabuhi. Pero kanino maglingkod-lingkod lang, mga sugarol kay tanan, musuyo pa, mga bit pa, mga bakba pa imo, gaanima lang. Pero usahay, di kino usahay, kadaghanan mo asinso yun. Kabantay mo na. Nya di mo masina na. Dili? Mga naong ninyo masinahon. Ako sa di man ko masina, pero usay makapangandoy ko baka nang ilang giinom, gipalit pala nagslat unta. Kanang ilang sigig ojis, gipalit palang ta nagslat. Usahay gud maapil pa nako handom kanang ilang gipalit anang mga luhok ang sakyanan nga tag 10 million, tag 6 million, gipalit pala nagslat unta. Gana ko. Nga na pa dyan ko gihunahuna nga mas dako pa ingon ko kanang ilang gisigig gubat diha ba nga purting mahala anang ilang mga armas gipanggamit gipamalit pala nagslat. Ana ba maka wala na sa tanang una-una, pero ingnon ra man sa ko sa Ginoo nga ay good sige relate anang imong slat kay pinangga man nako sila nya nako nganong gamay man lagi kayo ning halin namo makada adlaw nya kana sila imo nang bungga-bunggahog maayo. Sige lang nagsugal as casino as kuanya imo lang yapong taga-agdag ko kayong income million kami nung diring katinarong pila ray halin na to gahapon 337 ra ka slot pero niabot na nun ta ang atong halin sa atong slot og 8,319 ka slots na pakpak. Hinoon kanisang nagsunod sa Ginoo dali kay malipay. Matod pa diri sa ebanghelyo bisag kanding lang ayaw na lang ng turong baka. Toro kani pinatambok nga nating baka kay mahal man kay nastanan. Kanding lang ayos na. Ana ba? So di kay tadagkog pangandoy. Pero ang importante natong hinumduman nga ang Ginoo maayo og maluluyon matod pa sa atong tubag sa Salmo. Ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Nya unsa may mahitabo kun magpractice pud ta aning kinaiyas Ginoo nga maayo og maluluyon, mahimo sad tang tinuod gyud nga malipayon. Kay ang tumong manggod sa Ginoo nga kitang tanan malipay. Kanara gyud. Why lain? To share His happiness. Di ba naama na sa katong basic catechesis, no? Unsa may tumong, kami mga gagmay paming bata sa unay, unsa may tumong sa Ginoo nga gihimo man ta. Unsa dito ba kana? Gihimo kita sa Ginoo. Awa mo kibaw. Aron ta makaila kaniya, mahigugma kaniya, magsunod kaniya og moambit sa iyang kalipay. Kana una siya, wa mo kibaw na. To know Him, to love Him, to obey Him, and to share His happiness. Mo bitang gaandam siya langit kay mubalik kita ngadto niya. Ganahan kay siya na. Mo na ang prodigal son gusto siyang malipay sa iyang paagi nga kalipay, gitagaan gid siya sa amahan. Wa siya pugni. Pero nahibaw ng amahan nga ikaw maglipay-lipay gani ka nga dili sumala sa akong gusto, kanang imong kalipay mo na imo hatod nimo sa kasakit. Pero na nang sugal, lipay mo kita ng sugal, pangabit. Lipay kay ng pangabit ana kanang pagkadaw kana bang ang imong bahandi imong yung tipunon sige jud kag ihapan ng kwarta ba lipay man kay ta ana pero kay ato ra man ang kalipay para ra sa atong kaugalingon moabot yung panahon nga mahimo kang labing masulubon lagi tingali apil na sana kanang siging pa-colors buhok, siging kiss-kiss anang mga kilay, paputi isnaong, panindot sa lawas, sa figure. Kung mauna na ang imong kalipay, moabot yung panahon nga torturon ka ana.
Ngilingi ay mong tupad. Na musta man karon o pa ka tortura. Kana bang mabalaka na ka ba? Mabalaka na kas imong buhok, mabalaka na kas imong kilay, mabalaka na kas imong kutis, wa pa ka na. Og naa ka torturon gyud ka na gyud. Labi na gyud og gusto gyud ka healthy gyud ka kanunay kay matud pa nimo health is wealth. Ana kana bang physical health ba? Nya di juga gustong masakit, ana sige juga pamalit anang tanang gadgets, jogging juga maayo, exercise gyud, choosy kay kag mga pagkaon, ana ba, kay healthy di ko ana oy daghan man nag kuan sugar, daghan man nag cholesterol. Carbo man na. Ana ba. Gana torturon gyud gana. Kan ana tanan naway kaugma. Di na juga kamata. Wa gi torture. Why torture? Kana bita mga doktor, siging opera, siging tambal, pag abot agis panahon nga kana bitang wa na gyud. Kana di na gyud makaya, moingon ding doktor, tagain na lang bisag unsa. Di ba? Nganong karon pa man gitagaan dok katong tatong sa una, karon wa naman ni taste. Di naman ganun naka-feel o unsa nakainiton ang Milo. Tagaan na nun bisag unsa. Unsa ka diya? Kato tatong sa una, tagaay bisan unsa. Muna ang amahan, ang Ginoo, hatag gina bisan unsa. Nara na nato kung musunod ta niya. Pero musunod tas Ginoo sa iyang prescription, porting nindota. Unsa may iyang unang prescription? Yan siya, bulahan gyud mong mga kabos. So tanan nga makapahimo natong kabos maoy pangitaa. Kana gisunda na wa gyud kay stress. Wa gyud kay kasakit. Wa gyud kay kabugat nga bation. Kawaton sa imong silingan imong kwarta, moingon ka, salamat Lord, makapakabos gid ni nako. Ana di nakasweldohan sa imong trabaho, ay salamat Lord, makapakabos gini nako. No. Ana, taktakon ka sa imong trabaho, salamat Lord, makapakabos ni nako, makapabulahan ni nako. Unsa pa may stress nimo diha? Saman, okay mo ana. Nya kung daghan sa kagkwarta, isigi sa nimong palit og slot. May na lang ni Lord, makapakabos ni nakog jutay niya para sa simbahan. May nang ako'y mahimong kabos, ang simbahan magmalamposon sa iyang mga proyekto. O di ba? Uy, ano mo mahisgot hinuntag Ginoo ba kanang tinarong gyud kaayo ba nga makahatag og kalipay, mura man o mog masubo kayawan on gid ninyo. Sige mo, alano, ana di ay, alano. Mo na, ang pamaagis Ginoo ato manggong questionon. Pero ang atong pamaagi, atong ipamugos nga mo'y sundon sa Ginoo, nga kahibaw naman yung Ginoo, nga musangko ragin ni nato pagkahimong ubos pas mga baboy. Maubos kita sa baboy. Ang tanawa karon, di ba na sa mga sakit sa baboy? Nya, unsa man na siya? Sige, usahay gani naata nilaom sa baboy. Daghan kay dinhi sa tong parokya sigig buhi og baboy. Kay naa nilaom nga ang baboy mo'y solusyon sa kunuhay sa kakabos. Ngayon aning patio na mahinuntan ni mga sakit sa baboy. Nya daghan naman kay nga alkansi tungod aning baboy sa pa na pagkahalin nga porti narong istriktuhan, lisod na sa tagkaog baboy ani. Nabang akong pasabot ba, mulaom ganitas kwarta ning kalibutan na maunay mo patay sa atong kalipay. Adto kitas Ginoo. Nya unsa may gibuhat sa Ginoo, siging paambit sa iyang grasya, way limit, wagi limit. Ana. Nang kanindot ug magsige tag paambit. Tistingin na ninyo tanaw ka ng mga palahubog o mag-abot na sila unsa ilang gibati, kalipay o kasakit.
hudya ka ginagmayo nga naman sige man nagpaambitay imo usa na kabuk baso imo ako rin imo pasapasa na wa na mahadlok og COVID ana imo na ako ni ana ba tuo man ka ng COVID patyon tanas inom Diyos anang lipay kay sila kay nagpaambitay way hunahunag masakit ba ko ani ingkay bati mangguda di lang ang ako lang ba kanabitang paambitay makalipay gyud tanawag mag-away na sila di ba ulbo sad ang kalibutan nga naman duwa naman sila magpaambitay hinoon ang mga palahubog musangko yung away pero ay lang dito dapita kana lang yung pagpaambitay nila nindot kinatanahon mo na kinabuhi na kusuna naabutan mig buntag na 1988 hangtod 1992 perti na kong pala inuma abot yung buntagay gid ba sige atagay usal kabuk baso ana matanawa na mga bata ug mag-abot nya nagdag ilang mga duaan kada mga gagmayng bata ba pastang gubuta gyud di nimo buwagon porti na gyud sa baa nga naman lingaw kay sila paambitay silang mga duaan labi na gyud magsugod nagkaguba lingaw kay sila ana ginubaan na ito the max gyud pero kinsa may mga buangon kay tanan nga muduol dito dayog pangusi ang namalit sa duaan ay mao man ginay resultas duaan gubon man gina mo man kalipay sa mga bata ang pag-ibot anang mga unsay maibot diha ana diha man sila malingaw ana kana bang magkatag ang tanan palitan nimo truck magbuwag din ang ligid kana mga manobila kana mga atop mga suga bunluton gina tanan palitan nimo ng helikopter nga modagan-dagan madugay ang kato na lang palaban mo iksa-iksa ang mga ikog nawagtang na ang pakok halahapak dayon kusi dayon abo angon kang ginikanana ka palitin na lang nagbago aron sa gubo na sa nila nya okay na ninyo ayo paderkas kay kwarta nya unsa may imong palabihon ang kalipay sa imong anak o ang imong kwarta ang amahan diri sa ebanghelyo nga mao sa ni atong Ginoo di siya mahinugon sa kwarta ang kalipay nato mo iyang gisunod pero doon na siya warning ayaw paglipay-lipay sa imong pamaagi sunda ang akong paagis kalipay ug unsa man kinahanglang mahimo sadtang maayo ug maluluyon sa atong isig katao mosunod tas iyang pagkamaayo ug pagkamaluluyon let us be extravagant para malipay atong sigkatao kanabitang kung wa pa mo suway ni ninyo kanabitang mugasto kag dako para sa tao nga naghatag nimo kasakit kanabang mo spend gyud ka dako kayong kantidad nga munas ginhawa nimong pangita anang maong kantidad para sa tao or mga tao nga naghatag nimo kasakit para nako sa akong experience mao ginay pinakadako nga kalipay sige lingian na imong tupad ingna ato ng gastuhan ng mga buangon basta lagi anhagin mo dia katilaw kalipay nga di ma-explain kana bang igtan-aw nimo taong buangon kana bang tao nga wa gyud kalipaya hinoon kasakit ang gihatag unya nalipay siya tungod sa imong kasakit o sa imong paghatag niya sa iyang gikinahanglan nindot kayong bation murag di kabayran o bisag kinabuhi pa mo na si Kristo gihatag niya ang tanan hasta iyang kinabuhi aron lang ta malipay og mo na atong gihandom karon nya diha dapita anha ta mosunod kay maunay tinuod nga paggasto aning mga butang sa kalibutan aron lipayon ang uban dili ang atong kaugalingon anindog ta